Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Lahi, good. Magduda ko. Nga makakita siya sa iyang gika-istorya. Kalano? Murag ikaw. Di ba makakita ka magdili sama na tumon? May third eye man ka muna, di pa? OM. Pero sa dihang gawas na si Amara, wa na nako ang third eye nga giingon ni Inko Ibyong. Wa na ko nakita nga dili sama nato sa dihang gianak nako sa Amara. Sa ato pa? Mibali ni Amara ang imong third eye. Dili ko musugot ini, Emmy. Nahadlo ko ini. Pakiksultihi unya na sa Amara mon. Pangutan na ag maayo kung kinsa nang iyang gipakiksultihan. Pangutan siya kung makakita ba siya sa iyang gikaistorya. Limpyan na nang imong tiil. Pag-ilis niya, Mara. Yoyo, Jeff, maliko na lang ko. Ayaw, Kanahan man ko maliko, iyo. manam gagkaligo ganina. Kasaban niya nga timuna. Tana, Mara, balik tas taas, aron makailis na ka. Okay, Yoyo, Jeff. Nanapaingon din ni si Amara o Jeff. Ato na lang kumon. Sige, Em. Salamat sa imong pag-anhi, ha? Ay, salamat, good. Mi anhi ko, eh. Aron lang may baw ka nga kami na ni Renel. Ilis ha, mao naman ka. Ay, Yoyo. Amara, ato na ko, ha. Mubalik niya si Ninang din, he. Hmm? Lablab sa Ninang, be. Ay, mo gini ako ganahan sa akong kinugos mo, noy, kay nindot, kay pamateo ng hugot tiyang pagakos. Love you, Amara. Love you, Ninang M. Ato na, kumon. Bye-bye ninyong tanan, Jeff. Bye-bye. Sige, Timi. Manoroy niya miss inyo kay mamutang mi tiya. Oo, sige ba? Bye-bye na, Amara. Bye-bye, Ninang. Ayaw kalimot sa kong giingon ni Momon pagkiksultihis, Amara. Interviewhan na siya. O, Emmy. Ikaw, ang imong name kay si Sophie. Unya, ikaw si Arabel. Ikaw si Charm. Awati mo na. Iligid kayo magkikisulti si Amara. Bisag sa iyong mga dawaan. Magkikisulti siya. Dong, Jeff. Yes, Diin man mo siya makita ganina. Sa may tambis ti. kay kanong Namtan ako, doon na siya gikastorya. play mo ni Nahinumdum ka? Sophie. Katong nang laba ko, o Ikaw sa nangita ko na chat. kay kalit lang siya nawa sa kong tupad. Samtang nang laba ko. Dili pa, dito man mo siya makita sa taas na sa tambis. Huwag ko malimot anak, Timo na. Dong, wa kay nagpuyo sa may tambis? Ambot lang, Timo na. Kana mga munyeka nga iyang giduaan. Diin man nagikan. Kinsa may naghatag anak niya. Sige ako ng mga amigo, ti. Natag ko no. Natag ko no na sa iyang mga amigo. O, ibaw ka, ti. Matod niya Mara, nga gagmay pagkunong niyang mga amigo. O iya kong gipabantay. Basing kunog, akong matumban. Unsa? Mga gagmay? Mga duwende? Ang puta lagi, ti. Ang ko'y nakita, god. Pero nadlo ko, ti, diyang may nabati kong gagmay nga tingog. Kinuo ko. Mga duwende ang mga amigo ni Amara. pagkadaghan na bang layang dahon nining tambis.
Ay, wa man makapanilig inis muna. O di ba si Jeff? Ako na lay manilhig. Ay, man tong silig nga tukog na ko mabutang. Tuara di ay. Tuara. Tung init, magod karon mong daghang mga layang dahon ining tambis. Umana ko din eh. Adto na po ko manilhig dapit sa gripo. Ito ay puno as mangga. Ano, dako na ba itong akong gitanom? Amay na lang, malandungan eh. Nga, maligo, manglaba. Dito sa may gripo kay may mangga naman unyang kapasilungan na mo. Uy, ala. Usa makining akong nasiligan. Kwarta? Uy, kwarta yung gini. Akong pamuniton. Uy, kwarta yun. Anong ito na may kwarta o sa tambis? Kisa may nianhing na natagak ang iyang kwarta. Uy, ubay-ubay na ba? Tagmanggatos. Dinhi ganina si Amy Padamian. Naon sa man si Amy. Wa man nagbantay taon. Saon sa man pa? Sa iyang kwarta nga nahog. Kwarta? Kini Oh. Yata niya ning Amy kung mo ani siya. Diin man nini mo nakit pa. Dito mo sa punuas tambis. Unsa? Ibalik na niya. Lain kay ato nang gastuhon nga di man na ato. Kang Amy ni pa? Pero, wa man siya mo ato sa may tambis pa. Dini raman mistaas nagsulti. Unsa? Nainay, mahimo. Nga unsa manak? Musuroy ko. Asa man ka musuroy? Tiya rao. Sa may punuan sa tambis ang higit. Masugot ka, Nainay. Ato ko sa akong mga amigo. Ha? Sige, Amara. Pero dili ka magdugay diha, ha? Kay hapit na ra bang mungit-ngit. Nainay. Ato na ko. Paghinay, ayaw pagdagan, ha? Panidaan ako si Amara. Kung may kasulti ba siya des may tambis. Sundan ako sa Amara aron. Ako masayran kung kinsa gyud ang kaduwa. Hello, akong mga amigo. Hain mo. Na ako kay makituwa ko ninyo. Mga amigo, hain mo. Ay, wa man sila. Ato lang ko sa taas nagduwa. Batian nila, oy. Wa man sila. Ako na lang usa magduwa, oy. Amara? Nainay? Oh. Nibalik ra man lagi kadayon nak. Wa man sila. Kinsa? Ang ako mga amigo, Nainay. Ate, nakita ko ng kwarta si Padamian. Odong. Pila man? Ambot. Tag 100 man to pero wa man to nako ipagod. Tagan di ay. Unya, nani mo ti. Odong kay ipauli man ni Papa ni Emmy. Pero dili man si Emmy mo'y tag-iya sa kwarta dong. Pero ako lang gyapon ning ihatag ni Emmy nigbalik niya dinhi. Asa di si Amara ti? Naa sa kwarto. Nagduwa siya mga munyeka. Ate, may buong naman ko sa imong anak ko eh. Parehas ta dong. Kanang mga monika ngayong gidawaan. Ingon niya nga, inatag ko na siyang mga amigo. Pero wang po'y nakita ngayong giingon nga mga amigo. Imposible kayo siya. Onsa ka dong kun mangayo tagtabang ni Inko Ibyong. O di ate, si Inko Ibyong di ay. Pa, manglakaw sa mini Jeff pa. Asa man mo muna? Sa ilang Emmy pa. Unya si Amara. Amo lang dadon. Ngala sige ay mugdugay kay mungit-ngit na. O pa, ato na mi pa. Dong Jeff, dali na! Dada sa Mara kay atong dadon.
Hello, Amara! Mm. Naano sa dangyang gakos. Oh, good kaayo. Ay, maayo kay nanuroy mo din eh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!